Hi mga karon Bell, malipayong Sabado kaniyong tanan. Kumusta ang dagan sa panahon ninyo diha? Diri kalayos Ginoo ni init na. Bisan init ta ang panahon diri, lami gihapon ihigop og init nga sabaw. Super guilty nako kay sila kog kaog karne kay sige kog pamakal sa mga niaging adlaw, di ba? Sumamawi ko maong mag-utan Bisaya ako karon. Need gud sa lawas nga magulay ta kada adlaw labi na kamunggay. Nabantayan din ako nowadays nga ang mga bata di na kayo mukaon og utan. Sa lawas gihapon na pauli, so ang ginikanan gihapon mag-suffer. Good job sa ginikanan nga kusog mukaon og utan ng ilang mga anak. Ang katong mga anak nga di mukaon gipugos sa ginikanan or gidiskartihan nila kung mukaon og utan naay reward, di ba? Di ka magpadaog sa anak nga di mukaon og utan kay importante kay ang utan sa lawas. Kaning vegetable soup popular gini sa Visayas ug Mindanao. Sa Visayas kay utan Bisaya, sa Mindanao kay lawuoy ang tawag nila. Ingon ang nnc.gov.ph ang pagkaon og lawuoy kay daghan yung nutrients nga makuha. Tungod sa mga gisagol nga mga utanon, labi na kamunggay. Kundiin ang kamunggay kay 15 times as much potassium as bananas and 7 times as much vitamin C as oranges. It also contains iron, calcium, protein, and amino acids which support muscular growth and healing in your body. Plus ang makuha pa sa ubang utanon nga gisagol nimo, di ba? Complete food na gini siya. Happy hinigupay ning adlong Sabado ning masustansyang sudan. Happy lunch ninyo. It's me, Annabelle.